naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman bisan tamayong tao di ay biayong sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon daghang kalisdanan atong hinsugatan apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman. Usa tumanong ta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa ato nga isangyaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan ta magmadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaunod lalinon ang nagtuman uhaunod lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gipuyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Dalangpanan ug makagagahom namo nga Dios nga naa ka sa trono sa kaytasan sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo.
Salamat nga hangtod ni ining mga gutlo kini nga programa nagpadayon pa dinis kanginan nga nagapugas ug nagasabod sa binhi sa kaluwasan. Magapanalangin ka ni ining nga programa ug kini nga estasyon, panalangin ni usab ang tanang mga nagapaminaw. Hinaot pa nga ang influensyas gahom sa Espiritu Santo magaabot diha kanila nga pinaagi sa pagpanalangin sa Espiritu. Ginoong Dios ilang makaplagan ang pagsabot diha kanimo og unya ikaw ilang simbahon og alagaron. Salamat o Dios nga ikaw magahatag magatubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton na mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga naglain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone, no? Okay, ato ning tan-aw ni. Okay, maayong gabi kaninyo Kuya John. Amo gyud pakusgad ang among radyo ug magsugod na ang inyong program kay gusto ming duna po'y makabati dito sa unahan. Salamat sa pagbasa si Nanet ini Kuya. Okay, salamat Nanet. Okay, maayong buntag parilibi. Ako ni ang kaganina ni buntag sa atong broadcast. Parinimi ni kaliwa tingali na og kataw ang tekstera kay iyang text sayon ra kuno sabton pero hangtod karon wala gihapon siya kasabot sa iyang sugilanon ni Pedro nga wala may baboy diha nga nalimpyo, hugaw man lang gihapon ang baboy. Muingon ang doktor ayaw kaon karning baboy, mukaon jud mamatay hinuon sa atake. Agi kanikang parinimi hilig. So salamat pre sa imong contribution sa atong program. Pastor dito maayong buntag. Kaganina sa atong kuan. Pastor, po'y ako at trumpa, Wilfredo Pobadura. Okay, dagang salamat, Brother Wilfredo Pobadura. Ang ato ning listener higala nga bag-o lang na bautismuhan. Salamat, Brother Wilfredo Pobadura. Brad, maayong gabi tagaig ko sa number ni Brad Libe. Brother Libe, mas may siguro nga imo nang ihatag imong number. Okay, dagang salamat, Brother John. So, ang akong number higala, 0926-88-69758. Akong sublion, 0926-88-69758. Kausa na lang, 0926-88-69758. Okay, ba na itong cell number mga higala? Okay, dagan salamat Brother Lebe. Well, ni text ni Brother Wilfredo Pobadura. Brad, naay nangutanan nako kahain man ang impyerno, Wilfredo Pobadura. Okay, ato ra nya ning i-discuss Brother Wilfredo. Lat-walata lang ha. Kanini ang ato nya ning tagaan og higayon sa pag discuss hain ning impyerno. Hi Sir John, good evening. This is Joy of 107.7 FM Escalante City, sir. By the way, sir, pwede ko katawag na alang unta ko'y i-sir. Si GRDI ni ang naghatag sa imong number nako, sir. Okay, Sir Joy, kinini ang ayaw lang kong tawagi sa atong oras pag-broadcast, no? Kay ma-disturbo man ta. Okay, kanina napatay basahon sir, pangutana ni. Okay, kinini ang ato lang ning kuan, ato lang ning tagaan og higayon unya tiksan ra mo og tubago na.
Well, si Brother Libby Higala sa dili pa mo iban og pipila ka mga text message ang cellphone, mas may siguro Brother Libby nga imong malili di ang atong monitor aron atong mahibaluan og diining nasura o dapita nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, digan salamat, Brother John. So, maayong gabi ino sa tanan nato nga mga tigpaminaw, kutob sa naminaw og naglantaw karon sa ato nga live sa FB. So, kamong tanan kinasingkasing nga gina-welcome sa tulumanon sa Jesus is Our Hope. Amo sang gipasalamatan ang tanan nato nga mga kahigalaan nga nagagamit og mga sound system. Ang uban mga SDA, ang uban mga dili SDA. Ang tuyo lang nga mapabati nila ang pulong sa Ginoo ngadto silang mga silingan. So, thank you kayo. O niya, palihog lang po sa atong mga FB viewers. Atong i-share mga higala ang ato nga programa para nga daghan ang makakita o makapamati sa mga tubag, sa mga pangutana nga gipadala dinhi gikan rasab sa atong mga kahigalaan. Okay, pwede na mo makapadala og mga mensahe, maka-text mo namo ni Brother John, or pwede mo nga maka-padalag mensahe diri sa atong comment section sa Facebook, no? Na pwede po diri sa tuwa mga higala. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang mga nakita nato sa screen. Niya si Meliod sa Silasol. Mayong gabi mga kapaglaom. God bless sa tanan. Niya po si Sister J. Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat po sa paglab o pagpray, Sister J. Marie. Niya po si Brother Eljon or Eljon Tunyakaw ni Dia. Mayong gabi, Bro Libby o Bro John, o sa atong mga kaigsuunan sa kahanginan. So, good evening, Brother Al-Il Nidja. O niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat po sa paglab sa atong programa, Sister Chari, uban sa tibok ni mga family. O niya tanan sa nato diyang mga tigpaminaw sa mabuli, atong mga silinganan diha, ang uban nagamit ang motion system. So, nagbuto-buto ron diha kang dungmulo. Mga silingan diyang namati, atong gina-welcome. Niya napod kang dong Eric Sinoy karon, Brother Eric. Ato siyang kipasalamatan. Mga silingan nagapamati karon, so welcome ang tanan diha. Niya ato ning ipadayon pagbasa mga higala niya po si Sister Alma Mahait. Good evening to everyone. God bless you all. May gabiin yung tanan din ha, madam, sa Daha Diot, San Isidro Leyte. Okay niya sad si Brother Rufino Moreno. Salamat sa pag-send og heart og kamot nga nag-pray. Niya po si Brother Ronilo Itang. Mayong gabi na usab kaninyo, Brother John o Kuya Livy. Maingon sab sa mga kaigsuunan, tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. Niya po si Joanne Del Sarol. Good evening. Salamat po sa pag-pray. Niya po si Ayan Kevin Dorotan. Salamat sa paglab o pag-pray. Niya po si Giovanni Enganyo. Salamat po sa pag-heart. Niya po si Glover Sayod o Brother Roy Sayod. Mayong gabi ninyo kuya, nagtanaw na sadmi sa inyong live sa akong asawa. God bless ninyo kuya. God bless also ninyo Brother Roy uban ni Sister Galay. Good evening po nila ni Brad Toro diya maglasang uban sa mga maglasang family. Tanan ninyo diya karon naminaw. Diya po Ginalyn Lumuntad. Salamat po sa paglab o pagpray. Niya sad si Rubas. Mayong gabi Kuya John o Kuya Libby watching from Villaba, Leyte. Salamat Brother Rufino Moreno sa paglab o pagpray. May ngumang kang Brother Sonny Sumayang. Salamat po Brother Sonny. Ato po nakita si Brother Kern Hapitan. Ato ning basahon sab ang iyang mensahe. Mayong gabi sa tanan, labi na sa inyo
ara Kuya John og Palibi, ako di ayng i-greet ang atong mga madasigon kaayo nga mga igsuon nga nagpaminawan labi na sa mga igsuon nato nga nakabig tungod ani nga programa nga sila si Sister Gloria og ni Brother Ninive nga naa sa Gairan, kauban pod ni Sir Romeo Ye nga misimba gahapon adto sa Bugo SD Church nga tigpaminawan sa atong programa. Kauban pod ni Lola Fabia nga gwapa kauban sa iyang anak nga si Ate Cicel. Great pod nato ang atong tigpaminawan nga usa ka GMC kaniadto nga nakabig sa atong programa nga grabe kadasig sa pagminsahis kamatuoran nga si Brother Wilfredo Hirarman nga anaa sa Bunakan, Libertad, nga iyag yod pakusgan og maayo ang radyo nga naay dako nga speaker parang makabati ang iyang mga silingan sa kamatuoran. Mayong gabi po di ay sa iyang asawa nga si Nanay Lulalia og iyang anak nga si Ate Elizabeth. Okay, good evening no sa mga listener nato nga nakabig diha sa kamatuoran. Okay, mga pangumusta ni gikan ni Brother Kern Hapitan. Okay, niya po si Moises Alex Liaban. Mayong gabi na usab kaninyo diha Brad John o Kuya Libe watching from Mualbual. Okay, good evening no sa Mualbual. Niya po si Noel Cuyos Larga. Okay, may gabi ni mo dong Noel no? Ato ning inanak ang bana ni Doktora Roda Likigan Larga. Malipayong pagsangyaw sa maing balita kaninyo Papas. Okay, good evening. Aniya po si Rosalyn Mainit. Mayong gabi sa inyo diha kuya og sa tanan. God bless. So God bless also nimo and I Rosalyn Mainit. Mayong gabi ini mo diha sa Germany kung unsa nang orasa diha karon. Nga uban kang Sister Evelyn Mainit. Ang Dios maghatag kanyog kabaskog kusog ug mayong panglawas. Niya sad si Nika Banyaris Lipon. Salamat po sa pagpray o paglab. Niya ni pagyoy mensahe si Brother Kern Hapitan. Mangumusta pod ko ni Tatay Rodi Dablo nga naa sa Busogon Palibi. Salamat kayo no. So mayong gabi nimo Brother Rodi Dablo. Diya sa Busogon kini usa po ni sa nakakaplag nakakita sa kamatuoran sa iyang kanunay pagsunod sa ato nga tulumanon. O duwa ko na sayop baptist siguro ni Brother John kani si Brother Yes, niya po si Brother Danny LP. Ang iyang mensahe, mayong gabi Bro John o Bro Libby o mayong gabi po sa mga kaigsunan sa Linaw Church. God bless sa tanan. God bless po. May gabi sa tanan Tagalinaw Church, San Isidro Leyte. Okay, ato ning lilion makadiot dalikatan tani ang pikas nga screen. Ato ning tagdon una ang mga kahigalaan nato makaigsunan nga nag-send og heart o nagpadalag heart. Nagpasabot nga gilab nila atong programa. Ang uban po nag-like. Aritas mga naglab, mga higala, niya si Brother John Michael Cinco, Jenny Rama Fermin, Ronilo Itang, Eljon Tonyakaw Nidja, Kern Hapitan, Alma Mahait, Jodian Hista Abalye, Nuna Hani Monterde Punay, Jan Moses Rosalihos Puyot, Roslyn Mainit, anya si Brother Helio Patindol Rivera, Brother Berhil, Eleuterio Lagarisa, Ronaldo Bragat, Abner Dualio, Evangelist Mike Rivera, Ivan Raico, Jimelin Gomez Tekling, Roland Neri Ginon, Jaina Claves, Nika Banyaris Lipon,
Glover Sayod, Arthur Alito Francisco, Celine Ruiz Mindaros, niya may isang gabi ni Brother Edjon Dia. Anya niya po, Sister Jimare Kalapuan, Luel Nodalo Estrera, Giovanni Engaño Bayo, Canales Jello, Junil Hugo, Roy Lisa Sayod, Ayan Kevin Dorotan, Chari de la Cruz Nugas, Joan Del Sarol, Mirifel Vargas, Kiana Faith Eitang. Mao ni mga nag-send og heart mga higala. Kaniarita sa makahigalaan natong makaigsunan nga nag-like sa ato nga program niya Brother Rufino Moreno, Ginaline Lumuntad, niya po si Ang Mensahe nga nagdilaab, Moises Alex Leaban, Florinda Manzo, Aniceto Presilias, og Millions Silasol. Okay, mo ni atong mga nakita din sa screen mga higala, mga nag-send og heart, og mga nag-love sa ato nga programa. Ani ato ning lilion ang atong pikas nga atong sa touchscreen, ato ni tanawon dinhi. Okay, ni sila si Dong Sensor Sumalinog, nga nag-like ni apod si Pariduming Bunukan, niya siya mensahe. Mayong gabi na usab ninyong duha sa stasyon Badlibi og Badjon og sa tanan mga kaigsunan nga nagsunod nining programaha kay kini na mahimong kaparte sa atong kinabuhi. Salamat Badlibi. God bless natong tanan. Salamat sa pagpray og paglab. Brother Doming Bunukan. Murag usanis mga pioneer si Brother Doming Bunukan sa whole family niya nga nakakaplag sa kamaturan, nakakita o kahayag sa kamaturan sa iyang kanunayng pagsunod sa atong programa, pagtandi sa atong programa o sa ubang mga programa sa kahanginan. Okay, may gabi ni mga Doming uban sa imong family. Niya sad si Jimare Kalapuan, niya po si Ronelo Itang sa Saudi, niya po si Inday Cobilio, Sterlisa ni. Bro, okay, good evening, Sister Lisa. Og sa uban pa nato nga mga nag-view karong gabi na kamong tanan kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Makahimog yapo mo higala sa pag-send og mga messages o malipay mi nga dunay mga participation gikan ninyo sa pangutana nga atong tukion karong gabi na. Amoy mga dugang tubag diha, so i-send din inyong mga dugang tubag. There's comment section na to sa Facebook or pwede diri sa ato nga number nga among ipahibalo nga ninyo. Okay, niyas Gang Himina. Mayong gabi Kuya Libby and Kuya John. God bless. Okay, God bless also Sister Gang Himina. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana. Okay, may gabihin yung tanan diha mi sa Iskaw, no? Kumusta na lang mo tanan diha? Di mo na mo maisa-isa, pero may gabi, kumusta mo tanan diha? Well, ato ta sa pangutana, Brother Libby, no? Kanini ang ato ning kuan. Okay. Sir, maayong gabi. Mangutan ako, ang tanan gipakamatyan man ni Kristo didto sa cross, nganong naa may malaglag si Cristilin de ini Rubas. Okay, daghang salamat Sister Cristilin Rubas. Oh. Okay, kinini matud pa nimo nga ang tanan gipakamatyan man ni Ginisus didto sa cross, pero nganong naa may malaglag. So nindot ka ining pangutanahan nimo Sister Cristilin Rubas. Oh, unya hinaot pang imong kuan niya salamat kay kuan di ay kanana ang naama sa di ay ka sa kuan Pentecostal, no? May gabi sa inyo diha, labi nagnaminaw ron ang inyong pastor, no? Salamat kayo Sister Cristilin nga medyo wa gyud ka makiglain sa pag-text sa ako. Unya dili ko usa ning makuano kay kuha man ni ako naman ning napunbok ning imong number
kay interesado ko o interesado pud ka nga maka kuanta bayluay ta og mga maayong mga butang diha sa Biblia ingon nga pulong sa Dios, no? So ayaw lang og ikalain kung may mga panahon nga mag-text ko nimo kay kasagaran ra bagyod sa kanang mapunbok sa akong cellphone magpadala gid ko og mga godly message, no? Salamat Cristelin. Kana na ang robas. May tungod aning imong pangutana ang tanan man gipakamatyan ni Kristo dito sa cross nganong naa may malaglag. Yes. Tinuod na naagyoy malaglag. Nahinumdo mo sa una base sa kasaysayan ang tanang mga tao gipawalihan sa Dios kang Noe, tanang tao nga sila magbagong buhay, magbuhat og arka. Pero kay ang mga pasidaan sa ilaha wala man nila tumanag dawata wa sunda hinungdan nga sila nangalaglag sa samang pagkaagi ang pagpakamatay ni Jesus didto sa Kalbaryo sa cross para sa tanan. Pero dili ang tanan naghatag og dako nga importansya kung unsa ka mahinungdanon ang kamatayon sa atong Ginoo didto sa Kalbaryo sa cross. Unang-una, usa sa iyahang mga layunin gyud nga imong makita dinis Biblia nga siya magapasaylo sa atong mga sala. Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 nag-ingon og igaanak niyang usa ka bata nga lalaki og siya iyang paganganlag si Jesus kay siya mauman ang magaluwas iyang makatawhan gikan sa ilang mga sala. Si Ginoong Hesus nagpakatawo ning kalibutan na ang tuyo aron ang pakatawan maluwa sa sala. Pero bisan human sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, ang mga tao nga iyahang gipakamatyan tungod sa ilang mga sala nagpabilin manggihapon sa pagpakasala og walay rason nga sila dili malaglag. Kung atong basahon sumalas makita nimo sa Juan 3:16 og 17 nagingon kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kaniya. Tanawa Cristelin Rubas, aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Kinsa lang ang makaangkon bisan gipakamatyan niya ang tanan didto sa Kalbaryo sa cross. Kinsa lang ang makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, kinsa lang ang maluwas, ang tanan nga mosalig diha kang Kristo. Karong panahon na, daghan ang walay pagsalig diha sa Ginoo, ug daghan ang wa mga lagad sa Ginoo. Nangin walay pulos ug walay bili ang mga pag-antos ug pagpakamatay ni Ginoong Hesus natong tanan diha sa Kalbaryo sa cross. Sa Juan 3:17 nagingon, kay gipadala sa Dios ang iyahang bugtong anak dinhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang paghukman kundi aron sa pagluwas hinuon sa kalibutan. So ang usa sa tumong ug katuyuan nganong gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. Busa diha sa kamatayon ni Ginoong Hesus nakabaton og paglaom unta ang tanan alang sa kaluwasan. Pero ngano imong pangutana ang tanan man unta gipakamatyan ni Kristo dito sa cross nganong naa may dili maluwas, naa may malaglag kana tungod kay naay daghan nga nagkinabuhi para sa ilang ikalaglag dili para sa ilang ikaluwas. Sa adlaw sa katapusan og dili kaman og galing maluwas kana excuse me, kana tungod kay sa imong pagkinabuhi karon nagkinabuhi ka para sa imong ikalaglag. Ug kung sa adlaw sa katapusan ikaw naluwas kana tungod kay sa imong pagkinabuhi karon nagkinabuhi ka og kaluwasan. Pamati iragyod kining gihisgutan dinhi Sister Cristelin sa Tito kapitulo 2 bersikulo 11 ingon ni kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao ang grasya sa Dios gipadayag.
ang kaluwasan para sa tanang mga tao. Pero dili ang tanang tao nagkinabuhi alang sa kaluwasan, maunay hinungdan nga naay mga laglag. Humana si Kristo nagmando nga og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang katawhan ug unya moabot na ang katapusan. Gipawali kini nga programa nga inyong ginapamatian nagwali kini sa pulong sa Dios. Pero dili ang tanang nakadungog o nakabati, ilang gidawat ang ilang nadunggan o ilang nabatian. Mila po sa ilang mga dalunggan, kay naa sa ilang panghuna-huna, naa sa ilang mga pagbati, naa sa ilang prinsipyo nga ang ilang namatan o mahayag, maunalay pakamatian. Tungod niya ana, nagpabilin ang kadaghanan nga nasupak og unsay kabubuton sa Dios. Ngani sa atong gibasa ang kaluwasan para sa tanang katawhan, pero nganong naay malaglag tungod kay dili man ang tanan nagkinabuhi alang sa kaluwasan. Mao ni ang gisgutan dinhi sumala sa ikaduhang Korinto, no? Mo ni ingon nga sa ikaduhang Korinto Kapitulo 2, versikulo 6, ingon niini katinaw ang gipahayag dinhi niini nga bersikulo ato ning tan-aw na. Okay, niaw sa kinini ang kanan sa ikaduhang Korinto Kapitulo 6, no, versikulo 2. Yes, ikaduhang Korinto 6:2. Akong basahon nagingon no. Kay siya nagaingon sa panahon nga gikahimutan, ikaw akong gipatalinghugan, ug sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikahimutan, tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. O tanawa ang kaluwasan para sa tanan, ug karon maong adlaw sa kaluwasan, pero nganong naay daghang mga laglag tungod kay daghan ang wa magkinabuhi alang sa ilang kaluwasan. Mao na Sister Cristilyn nga naagyoy mga laglag. Ha? Sa panahon sa pagbalik ni Kristo, angay nimong mahibaluan, Sister Cristilyn, uban sa tanang naminaw, nga ang tibuok kalibutan, ang tanang katahwan mo ay pagabalikan ni Kristo. Ha? Pero dili ang tanang tao nga iyang gibalikan, madala dito og langit. Nganuman, tungod kay daghan ang dili angay o bagay takos dito sa langit, adto sila na bagay sa kalayo sa impyerno. Pamati iragod ni ang gisgutan sumala sa Mateo Kapitulo 25, versikulo 31 hanggang 34, unya 41, unsay gisulti din niya. Og inig-abot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya og sa iyang mga manulunda, uban kaniya siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Tanawa ha, gipakamatian ang tanan ni Kristo dito sa krus. Ang tanan pud iyang balikan, og sa iyang pagbalik dili siya mag-inusara dinhin pag-anhin niyang kalibutan na, kundili uban kaniya ang mga manulunda sa langit. Unya nagingos 32. Og sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran. So sa pagbalik ni Kristo, tibuok nga kalibutan, ang tanang kanasuran pagatapukon sa iyang atubangan, o niya, nagingundi ang tanang kanasuran, og iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Dini gihisgutan karniro og kanding, dili gid ni ng kanding nga inyo ang itugway-tugway dihas bakante, kundili nagpasabot ra gyud ni nga sa pagbalik ni Kristo duha lang gyud kapundok o kabahin ang tao, karniro og kanding nagpasabot sa matarong og dautan. Well, nangalagad ka man og Ginoo, nagsimba ka man og Ginoo, nagampo ka man og Ginoo, pamalandong nga kuno kung asa ka nabilong karon sa karniro ba o kanding. Ha? Nya karon atong basahon padayon pa nagingo dinhi nga sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran, iyang pagalainon ang usa gikan sa usa, maingon magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding.
sa 33, og ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo, apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Timani nga ang mga matarong sa tuo, ang karniro, ang kanding dautan anha sa wala. So nabahin karon ang pangutan na higala, kung ingon niini naman karon, giunsa nimo pagsiguro nga di akan nabilong sa side sa mga karniro o kaya kanding? Ipadayon na to ang karniro, mga matarong siyang tuo, ang kanding sa wala. So niya ang pagkakaiba. Ingon ini Sister Cristelyn. Nag-ingon din sa 34. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Ang panawagan sa Dios diha sa iyang tuo nga mautong mga karniro, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kinsay gihurian ang mga karniro. Karon ang mga kanding, ato kunong basahon sa 41, unsay gisulti dinhi naging matud pa dinhi niining bersikulo unya ang hari magaingon kanila diha siyang wala. Hagsantunis wala mga kanding madautan. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga mandulunda. Ang mga matarong sa pag-anhin ni Kristo, ang mahimo nilang kauban si Kristo. Unya ngadto sa gingharian, apan ang mga kanding, ang mga dautan, ang mahimo nila nga kauban ang yawa ngadto sa kalayo sa impyerno. Busa mamalandong ka mga kaigsunan kay hapit na raba ang paghukom sa Dios kung kanus-an nimo himuon ang pagsunod diha sa kabubuton sa Ginoo aron kang maluwas. Kay gipamulong na kanadaan ni Kristo. Matud pa ni Kristo sa Mateo 7:21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa akong sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Magunsa man lang na nila nga nagsimba sila, nagampo sila Ginoo, nangalagad sila Ginoo, nagtawag sila sa Ginoo, pero wa di ay nila sunda ang kabubuton sa Dios, gipamulong na daan ni Kristo, dili tanan magingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa manas langit. Kumusta ka man karon higala nga naminaw sa pulong sa Dios, kabubuton ba na sa Dios ang imong gituman karon sa imong pagpangalagad? Kung kabubuton na sa aman nga langiton, sigurado ka nga maluwas ka, dalaygon ka, pero kabubuton lagani sa inyong mga leader diha sa simbahan, ay sigurado na lang gihud nga dili ka makaadto sa adtuan sa mga katawhan ni Kristo. Ug niadtuon niyang adlaw, daghan ang mo-complain. Nga naman, mga tao na nga naghuna-huna sila, nga angay sila dito sa langit, pero di ay dili, mangreklamo sila. Tanawa sa Mateo 7:22 o 23, daghan unya sa ato padili pa karon. Daghan unya ang magaingon kanako ni atong adlaw. Ginoo, Ginoo, dili ba na naghimo man kamig mga propesiya tungod sa imong ngalan? Propesiya gani mga panagna tungod sa imong ngalan. So pinaagi sa ngalan sa Ginoo nga naghimo sila og mga pagpanagna. Dili sa ilang kaugalingon kundi dili sa ngalan sa Ginoo. Matud pa og nagapagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan. Makita nimo nga ang imong hulagwayon suod kay ni sila og sa Ginoo, kay bisan pa ang mga daotang espiritu ilang gipagula pinaagi sa ngalan ni Kristo, sila ang naghimo nini. Ang sunod nagyon og nakahimog daghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Mga kaigsuonan, dili basta-basta og giyano kining mga klasihas mga tao nga yano-yanohon lang paghimo ang mga milagro in the name of Jesus. Ako sa makadaghan nagyud kaayong higayon na subli-subli nako nga akong nakita og natagamtaman nako ang milagro sa Ginoo, pero wa pagyud na mahitabo nga ako nakahimo og milagro. Nakuha yung punto. Unya,
Ang ilang complaint, naghimo migdaghang mga milagro tungod sa imong ngalan. Ha? Unya, unsay gipasabot sa 23, unya, magaingon ako kanila, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan, kay wala ko kamo igkaila. Paano sila nga mga dautan? Gipagula nila ang mga yawa tungod sa ngalan sa Ginoo. Gipalakaw nila ang mga bakol, gipangayo ang mga masakiton, gipakita nila ang daghang mga milagro in the name of Jesus, pero sa bandang huli ingnon lang, pahawa kanako kamong mga mamumuhat og dautan, kay wala ko kamo igkaila. Karong gabhiyo na higala, pamalandunga pag-ayo, susiha ang pulong sa Ginoo, tingalig usa unya kaniini nga matungdan sa adlaw unya sa katapusan. Busa Sister Cristelyn, ngano ang tanan gipakamatyan sa Ginoo dito sa cross, nganong naa may malaglag, kana tungod kay dili tanan nagkinabuhi og kaluwasan, ang tanan nagkinabuhi para sa ilang ikalaglag. Sister Cristelyn, ako nagatuo nga imong nahangpan og nasabtan ang pulong sa Dios uban sa tanang mga naminaw karon. Sa dili pa moabot ang paghukom, hinumdumi nga inyo nang nabatian na dunggan na hibaluan. Nakadangat na diha sa inyong igdulungog ang pulong sa Dios, og timan-i nga ang pulong sa Dios paninglon unya ni diha nimo sa higayon nga imo ning isalikway. Nganuman niya sa Hebrehanon kapitulo 4 versikulo 12 nagingon, kay ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan hait pa sa espada nga duhay sulab. Timan-i nga gipanginsama ni sa espada nga duhay sulab ang pulong sa Dios. Nganuman kay ang usa ka sulab nagpasabot nga kung imong tumanon ang pulong sa Dios, maluwas ka. Samtang ang usa ka sulab kung supako nimo ang pulong sa Dios, malaglag ka. So asa ka man karon nahimutang, asa ka man karon ani na bilong, di aba sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, sa pulong sa Dios, o pagtuman sa kabubuton sa mga pangulo diha sa simbahan. Mamili ka, kay tingali unya sa adlaw sa katapusan, magmahay ka. Ulahin na ang tanan nimong mga pagmahay, kay dili naman unya na makapausab pa. Kay nga naman, wala ka na may luna pa, wa ka na may kahigayunan pa, wa na'y panahon nga magkinabuhi ka aron sa imong ikaluwas, kundili magadawat ka na lamang sa imong pagkalaglag ug unsay silot nga ihukom sa Ginoo nimo. Kay mo na ang gihisgutan gani, samtang ginawali ang pulong sa Dios. Santiago kapitulo 1 versikulo 21, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling o sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Higala, dawata ang pulong sa Dios, marang kining makaluwas sa atong mga kalag. Dalaygon ang Dios og mabuhay ka, Sister Cristelyn, uban sa tanang naminaw karon. Hinaut nga sa adlaw sa katapusan, atong masalubong ang Ginoo unya og kita uban kaniya dito sa gingarian sa langit. Og dili ta karon mo alagad sa Ginoo, dili ta pugson. Hinumdumi, kung mo alagad gas Ginoo ang paghukom madayon, og ang dili ka mo alagad sa Ginoo ang paghukom sad sa Ginoo madayon. Timan-i unya duharay padulngan sa tao. Ang tao nga maluwas nga muuban kang Hesus dito sa langit, ug ang taong malaglag nga muuban kang Satanas dito sa kalayo sa impyerno. Tuguti gala nga ang pulong sa kamatuoran nga imong nadungog, imong kinabuhian aron ikaw maluwas. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot ug natinawan na ninyo nga mga huna-huna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John, ato ning Lilion Makadiyot. Niya ato sang gipasalamatan sad ang Riverside FM Cebu sa 100 sa 93.2 MHz, no? Salamat. Onya maayong gabi diya sa South Cebu. Onya ato nakita dinhi si Mads Merlin Derder. Mayong gabi Pads Libby. Og John, kumusta ka mo diha? God bless. So God bless also Mads Merlin Derder. Niya pod si Roland Neri Ginon. Mayong gabi
Brad Libby o Brad John, welcome sa inyong programa Jesus is Our Hope diri sa Metro Manila o diha sa sa Cebu o makaigsunan sa Ginoo magauban kanyo. God bless. Niya po si Brother Edward Reyes. Good evening ninyo dira Kuya Libby o Kuya John watching here in Matanao, Davao del Sur. Ako din gi-great ang tanang naminaw sa Lambusan. God bless. Okay. Diya po si Leah Muñez. Ingon pang Herman ang una nga gibuhat sa Dios ang simbahan, ang iglesia sa Dios. Okay. Niya og muna nga ang unang ang unang simbahan nga gibuhat sa Dios, mao ang iglesia sa Dios. Unsa mang simbahan na ang ikaduha, kay una magkadi ay gibuhat na ang iglesia sa Dios nga simbahan. Unsa mang ikaduhang simbahan nga gibuhat sa Dios, kay mao man ay nauna. Salamat, Mader. Okay, padayon ta higala nga tusunan. Diyon sa to, Brother John, paghanay ang pangutana. Okay, ako ni basaw ni Gala. Mayong gabi, Brad John, Brad Libby. Asa naman di ay si Brad Millard Barrientos. Musta naman siya from Felipe Solira sa Lamintac Norte. Wa na mi update ni Brother Millard, pero murag tuwa siya sa Balanban. Balanban, no? Sa tinuod lang nagkita mi sa simbahan adlang Sabado. Dali-dali gan itong pauli kay gikuhaan ko niyang sapatos. Okay nang kinabuhi ni Brother Millard, no? Nya original ra bagyod nga Nike iyang gihatag sa ako. So tuas Balamban ron Brother Millard, Brother Felipe. Okay, ingon ko ngano di ay mabasa nimo nga wala man gani kay basa-basa sa imong Biblia. Okay, motoy. Mao magyud ni Mader ang tao nga wa sa kamaturan kusog mo angkon nga sila'y kamatuoran. So di nato na ikatingala og ikaybulong. Well, ang pangutana Brother Libby kay Cristelyn Robas nga ang tanan man kuno gipakamatian ni Kristo sa krus nganong naa may malaglag. Okay, daghang kayong salamat no. Nindot nga pangutana ni Cristelyn Robas sa kuan siya. Sanay kay Pentecostal man siya sa Mount Zion ni siya. Murag sa kuan ni kanang Biliabaliti, Robas. Yes. Okay, salamat kayo no. Tinuod ang kamatayon ni Ginoos para natong tanan. Garantiya natong tanan nga makasala. Pero naay kondisyon. Kadtong kamatayon ni Ginoos mao man toy gitawag og bayad sa atong mga sala. Kay ang bayad sa sala unta kamatayon man impierno. Impierno gid unta ta. Kita may nakasala. Pero tungod kay gihigugma man sa Dios ang kalibutan, iyang gipadala ang iyang anak nga bugtong nga nis kalibutan o gwaylain si Jesus Christ. O nanay kondisyon ang mutuo kaniya. Dili malaglag kundili makabaton siyag kinabuhi nga walay katapusan. Naday kondisyon tinuod si Kristo nagpakamatay natong tanan aron maluwas ta gikan sa silot sa atong mga sala. Pero kinsaray maka-avail ni inihigala nga kaluwasan gikan sa silot sa atong mga sala? Ang maka-avail ni ini kadturang mga tao nga mutuo kaniya. Kay ang giingon ni Ginoos, ang mutuo kaniya, mosalig kaniya, dili malaglag, may kinabuhi nga walay katapusan. Ako ni basahon, dinhi ko magbasa higala aning Bible nga ang pulong sa Dios nga Biblia. Anya dinita magbasa sa Juan kapitulo 3. Muna itong basa sugdo nato sa 16. Kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan. Aning kalibutan gipasabot ini makatawhan sa kalibutan. Mao nga gihatag niya ang iyang bugtong anak aron nga si bisan kinsa nga mutuo kaniya dili mawala
kundili makaangkon hinuon og kinabuhi nga walay katapusan. Diri ka sa Biblia, ang bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag kundili makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. So naa di ay kondisyon ang Ginoo. Ang dili malaglag, ang kadtong makabaton og kinabuhing walay katapusan, ang tao nga mitoo og mosalig kaniya. Gaingon na 17 kay ang Dios wala magpadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan aron hukman sa silot ang katawhan, kundili aron sa pagluwas sa mga tao. Mautoy misyon, unang misyon sa pag-ani ni Kristo sa kalibutan, ang tuyo nganong gipadala siya sa iyang amahan nganhi sa kalibutan. Ingon ato nabasa, aradili aron pagahukman sa silot ang katawhan. O dili silot ang katawhan sa pag-ani ni Kristo sa una. O sa may misyon niya, kundili aron sa pagluwas sa mga tao. So ang tuyo nganong gipadala siya rinhi, dili aron ang kalibutan iyang pagasilutan, kundili ang kalibutan higala iyang luwason ang makatawhan sa kalibutan. Luwason niya. Pero og dili ta magpaluwas, walay mahimo ang atong manluwas. Kay dili man niya pugson og luwas ang tao, kundili ang tao magpaluwas sama sa usa ka tawo nga nahulog sa barko, o niya lagi kay risgo man gyud, o niya ang kapitan sa pagkahibaw niya bisag distansya ng barko, gibalik gyud ang tao nga nahulog didto sa usa ka laod. O niya naningkamot ang kapitan sa pagluwas sa maong taong nahulog, gituntunan siya pise, pero ang tao nakita sa kapitan nga dili mogunit sa pise, kay birahon unta padulong subo aron maluwas, pero dili siya mogunit sa pise. Sa paningkamot sa kapitan, nagbuhat ang kapitan og laang, kay isod siya sa laang, bikto na lang siya, pero subo nga palandungon. Sa paninguha sa kapitan sa pagluwas kaniya, dili ang tao musod sa laang. Hangtod sa kadugayan ang tao nahiunlod, o niya nawagtang siya nga wa na gyud motunga. Ibiyaan siya nga wa na gyud siya paglaom. Ingon ni ana, ang Dios naningkamot sa pagluwas kanato. Gihimo niya ang pamaagi, gipadala iyang bugtong anak, gitugutan niya nga magpakamatay o magula sa dugo dito sa krus sa Kalbaryo, aron kitang makasasala, makabaton og kaluwasan. Pero kinsaray makaangkong kaluwasan, ang kadturang tao nga muto o kaniya. Mao na'y gitawag og kaluoy, mga higala. Anang kaluoy? Grasya ba? Mao to'y grasya sa Dios nga gihatag natong makasasala. Gigrasyahan ta, gikaluy antas Ginoo. Mao'y hinungdan gipadala iyang bugtong anak. Nga naman, kay nakita sa Dios nga kitang tanang mga tao nakasala, sumala sa Roma 3:23, o kay nakasala, ang bayad sa sala, kamatayon, pagkalaglag higala, dito sa kalayo sa impyerno. Wag itay paglaom. Nag-ingon ang atong basa sa Tito 2, versikulo 11, kay alang sa kaluwasan sa tanang mga tao, ang grasya sa Dios gikapadayag. So gipadayag ang kaluoy sa Ginoo tungod kay ang tanang tao nga nagkinahanglag kaluwasan, miani sila sa kalibutan, kaluoy ito grasya. Pero kining grasya ha, kaluoy sa Ginoo, alang nato nga makasala, gitanyag di mga higala. Ato rin basahon, gitanyag di. O niya, giagda ta mga higala sa pagduol ngadto sa trono sa grasya. Atong basahon ang nakasulat sa Hebrehanon Kapitulo 4:16. Sa ingon ni ana, uban sa pagsalig, manuol kita sa trono sa grasya, aron makadawat kitag kaluoy
og makakaplag kita grasya nga makatabang kanato sa panahon sa pagpanginahanglan. Nag-ingon si San Pablo sa ingon ni ana, uban sa pagsalig manuol kita ngadto sa trono sa grasya, the throne of grace. Kinsa naglingkod sa trono sa grasya? Mao si Ginoong Jesucristo. Si Kristo karon naglingkod sa trono sa grasya o giagda pa kinsa ray makadawat, kinsa ray makadawat sa kaluoy mahigala, ang kadturang taog muduol ngadto sa grasya. Tagaan siya kaluoy, grasya. Magrasyahan siya, muduol siya ngadto. So, ang atong buhaton di ay aron magrasyahan ta, makadawat ta sa kaluoy, matubos ang silot sa atong mga sala, muduol ta og mualagad ta ngadto sa Ginoo. Atong isugid ang atong mga sala sa mabasa nato sa unang Juan 1:9. Ngadto sa Dios, isugid nato ang atong mga sala. Kunya ingon ang Biblia, tumanon sa Dios ang iyang mga saad, pasayloon niya ang atong tanan nga mga sala, ug hinloan niya ang atong tanan nga pagkadaotan. Pagkanindot sa pasalig sa Ginoo. Ang atong nabasa nga isugid nato ngadto sa Dios ang atong mga sala. Sa diha nga ang musugid, moangkon sa sala, ikumpisal yung sala ngadto sa Dios, naay saad ang Ginoo ngayon tumanon. Unsay saad si Ginoo? Pasayloon niya ang atong mga sala. Pero di ta mo doon sa Ginoo, di ta mo sugid, di ta mo angkon nakasaata. Unsay pasayloon sa Ginoo? Munang naay malaglag manghigala. Ang kaluwasan gitanyag alang sa tanan, kay buot sa Dios nga kitang tanan iyang luwason. Pero ang tao man mo'y dili magpaluwas. Way mahimo ang maluwas. Mo'y hinungdan nga dunay daghang malaglag. Nganuman kay daghang mga tao nga dili magpaluwas mahigala. Mabutay hinungdan nga gihatag sa Dios nganhi sa tao ang balaan na kasulatan para natong makasasala ni. Aron kitang makasasala, mahatagan og kasayuran kung unsay atong buhaton aron ta maluwas. Unsa may makasayuran des Biblia? Una, kinahanglan dawato nato si Ginusos nga atong manluluwas. Tuhuan nato siya. Ikaduha, sa dihang mituo na taniya, atong tumanon ang gisugo sa Dios kanato sama sa natulo kasugo. Pero naay mga tao nga igo lang nito os Ginoo, pero dili gyud kumpletong mituo nga naman kay wa man mutuo nga dunay sugo ang Ginoo. Di mutuman sa sugo. Yung sao na to pagkaluwas nga di mo na magbuwag ang pagtuog pagtuman. Okay no, muna nga atong buhaton kung gusto tang maluwas, mualagad tas ginawa naman tayo higala sa di pahingpit a puson atong tulumanon niya ang atong tingsong. Mga higala, magampo kita. Dalaygon ka nga Diyos sa walay katapusan. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Magpanalangin ka sa tanang naminaw. Dadaas sa kapagpangalaga diha kanimo gipangayo na mo kini tungod lang kang Kristo.